Kung katalikod ka. Kita ko na punaw. Kita ang katalikod. Ha? Kabali para ni at least siya ba nga naong focus ang naong. Yan din yan. Mga 2 minutes ha. Yan sa. Hey guys, lumikungsod. Guys, lupat guys. Init na kayo. May motor. Wala ka na ikuan. Pwede tapad. Ako? Ang posa. Saan ka na? Isa rin yun. Jacket. Ay, jacket. Yan ang suit at yung jacket. Ang merkado. Arad to na.